Tabi lang mga kapuso, sensitibo ang video sa mosunod nga balita. Mireklamo na ang mga residente sa pipila ka barangay sa Hagonoy, Davao del Sur tungod sa kadaghang langaw sa ilang mga lugar nga perwisyo na ang dala kanila. Atong siren kung unsa ba kadaghan ang mga langaw, pinaagi sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara, kung basahan kito mga fly paper, ingon man kito mga mousetrap, gipang muntar sa mga residente, nagponsisok gayud sa kadaghan ang mga langaw. Kini usa lamang sa mga diskarte sa mga residente aron nga maminusan ang kadaghan sa mga nanglupad-lupad nga langaw sa ilang lugar. Kutob lang sa isa ka oras, tanawa ning mga langawang. Sulod lang matud pa sa usa ka oras, nalukop na sa mipilit nga mga langaw kining mga fly paper nga gibutang sa usa ka residente ni ining lingkuranan sa barangay San Isidro sa Hagonoy, Davao del Sur. Tuod man dihang giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang maong barangay, kining usa ka tindahan daw nagpiesta ang mga langaw sa kadaghan nga namilit sa ila sab gibutang nga mousetrap pad. Kini na lang matud pa ang ilang paagi aron maminosan ang dili mabangbang nga kadaghan sa langaw. Perwisyo kaayo oy. Tan na kanay ho. Dek sa among pan. Manulod nigabli nimo sulod. Mangaon pud mi. Ni pangaon namo pud tindaghan naglangaw. Apektado sab ang kasikbit nga barangay Sinayawan. Kining mga karenderya iyahay og diskarte sa pag-abog sa mga langaw. Dahang langaw labi na sa mga nagaluto migsudan kay delikado ba ng langaw no kay nagdala ba yan na siya bakterya. So ang amo lang ta ani nga kung pwede lang ta ma-solusyonan jud ta ning langaw nga mawala ni siya diri. Wala na'y gipili ang mga langaw, sanglit lakip ang wire sa kuryente ug lukay. Gipang langaw na. Mga sobra bulan na no. Sobra bulan na jud siya sir nga daghang kay siya langaw. Bisan ang baligyang feeds, ginadugok sab og langaw. Wala man kunoy makatudlo kung asa gayud ang tinubdan sa langaw. Apan ginalantaw sa mga residente nga posibleng gikan kini sa mga manukan sa lugar. Among ginatanaw ang langaw, inig ka nang mutugpa siya sa kuwan, na siya murag babilin nga murag ka ng itlog bakanaw, murag ibilin niya sa yang gitugpahan. Murag posible, dito gini sa mga manukan siguro, ana. Sumala sa Hagonoy LGU, dili pa matumbok sa karon ang tinubdan sa langaw. Sanglit pito ang layer og broiler farms nga naa sa ilang lungsod. Namo ko tayo protokolan sa checklist, so dili siya ingon nga atra mga tuta manulod ta dili sa ana, even small farms. Natay gina-control, natay ginatawag na biosecurity. So most of the time we do a letter, a request, then itagaan og instruction ang mga inspector how to do it. Dunay ipahigayon nga massive spraying sugod adlawng Sabado sa tanang barangay nga nagpadangat sa reklamong gilangaw sila. So nagihimo nga Hagonoy Task Force Langaw. So ugma starting tomorrow 9 AM katong gipakita na ko sa imuha na ay group chat, gi-advise na ang mga certain barangays nga unahon nga mausay amo ang massive spraying. Sara sa pahigayon ugma nga massive spraying sa LGU. Sabay-sabay o synchronize matud pa kining ipahigayon sa matag barangay nga apektado aron nga dili na makabalhin ang langaw sa ubang lugar. Samtang ginaandam na karon ang mga sprayer ug medisina gamiton nga rekomendado matud pa sa Integrated Pest Management kun IPM. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.